Radyo mo nationwide. Kuskus Balita. Kuskus Balita. Balik sa opinion mo, text mong pulso ng bayan, wala kay sambog politikang tinguha ni Gobyebes. Pagtabang sa pagtukod sa modernong tambalanan sa Dipolog, bisan pagkontra sa politika ni Mayor Oy. 0920-825-4257. 0912-893-2585. Sa di pang linyas telepono sa text nata, Opinion mo. Opinion mo. You have a message. Text 0907-805-4992. Klaro kay tataw, aduna ginay sagol politika. Pulso ng bayan. Pulso ng bayan sa Kuskus Balita. Hello Bert, good morning. Hello, maing buntag. Kasamang Ramilo, kasamang Archer. Naghatapog ko og salmot sa atong tulumanon. Tugod kay mo ni akong gipangandoy kasamang Ramilo, kasamang Archer, no? Kinang dunay unity pa ang atong probinsya o ang syudad. O magyunay maayo nga talan-awon sa tanan, no? Mapata, mahamtong. Mo gyunay nindot maayo kay talan-awon ba sa politika. Sa atong dapit, no, nga ang syudad o probinsya kailangan jud na unity sa pag-alagad, no, o hinautang kanang negatibo nga mga gipanguna-kuna sa mga nagkadungog karon may tungod ana masayop punta na o dili unta na tinuod ba, no, nga kung dunay huna-huna na ang probinsya sa pagtabang sa 11 mga programa sa syudad nga matinud-anon jud, no, ang pagtabang dili ingon nga kanang yunahuna nga negatibo karon sa pag no, sa text nga atong nabasa diha. Mao na kasamang Ramilo, kasamang Archer dahil namanggugoy nabasa gud sa kining sa ni siya ka istorya ba, sa ka dapit pod nga parehas-parehas aning atua nga sitwasyon o nindot kaayo tong tua niya murag kaingong ko murag mag-timing nga mo'y issue karon sa programa ni kasamang Ramilo, kasamang Archer. Kay murag damgo ba sa kining damgo god nga ato na nang damgo na din murag maanumto man nato karon ba nga damgo man nako. Murag ginana butog nakasinati ba. Nakasinati ko ana. Ginana. Dagani usahay ka Bert nga makaana ta sa usa ka lugar bisag first time pa nato pero murag familiar gina sa atong pananaw. Okay, na kuan Usa ka na? mo ni sa kung nahuna wag singkasing ba nga murag nag-uol ko nga sa mga nangagi nga dili maayo, no, ang atong politika tungod kay imbis nga dunay pa naghiusa mag-awayanay na mahinoon, no, o dapat yun naghiusa o kung doon may magali mga apan tabangan lang nato og sulbad dili kay dauton hinoon, no, kay may perfecto siguro nato na may mga apan pero na lang mo focus sa mga apan magtinabangan nila ta pagsulbad niya ng mga apan. Kana lang kasamang Ramilo, kasamang Archer. Thank you Bert. Pulso ng bayan sa Kuskus Balticos. Ana pa sa linyas telepono mga kasama. Good morning. Good morning mga kasama. Go ahead. Okay. Agree ko sa imong caller, no, nga ang kinahanglan magkausag yun. Okay, mao kunay og si President Noypa ang kusog sa katawhan. So meaning ang unity gyud unta sa mga tawo na ang mulambo ta. Dunay miss call. Dunay miss call kasama Archer. 0916-911-7867. Kontabang angay dawaton. Dili na lang sa gulag politika. Wa gitay kalambuan kung gasigi lang tag pamulitika dinhi sa atong katilingban. May puntos ka dyan. May Si Manny punto Pacquiao ka. gabi kasamang Ramil. O, kadong kasing speech. Ah. Nakapunto si Manny Pacquiao, ha. Let's move on. Let's move on. Wag na nating gamitin ang Kongreso para sa ating personal na mga hinaing. Idalhin natin sa proper forum. Proper forum. Nakapunto. Huwag dito. Kana may Manny Pacquiao kay Kana.